nakatulog motor ba? Pero wala may matulog sa ako eh. Saan ko man ha? Kini, naana po kayo misyon. Tudluan ang chika, unsaon pag-drive. Oh no! Saan man gini ha? Unsa may unaan ni ha? Pastilan, pagkahami sa teleskopik. Sana all. Yahoo! Kana ka ni ron. Ma'am. Aya, dili lang ko magpabulkit. Wala may busot ang motor. Ay, kabuang. Dili mo ko mamulkitay, ma'am. Ay, dili di ka mamulkit ya. Wala po ko'y parcel gi-order ya. Sakit na dili pa ko delivery rider. Naadto ko dili, kaya na ko'y tuyo ni mo. Unsa may tuyo nimo ya? Kuan, ma'am. Ay, sorry ya, wala na ko gituyo. Kati, sakitay. Namigas pago na eh. Dili lang. Pitikin teleskopik. Ang gini ha? Ay, ma'am. Nakadungog ko, ma'am, kay narisod ka pa andaran eh. Gusto ka tudluan tika? Atay mani oy, kung wala lang gyud ko nagdali ba, dili gyud ko musugot na siya matulo sa ako. Ma'am, 4 years ko nakatuon og vulcanizing, ma'am. Og 2 years mo ko nakatuon og tao sa bolt. Og labaw sa tanan, ma'am. 5 years ko nakatuon og drive. Murag dagan siya experience ba? Ah, sige ya, tuloy ko. Kini! Ay, pero lang kay kabayad ya. Ayaw ka balaka, ma'am. Basta ikaw, libre na ka. Mura manig na katama oy. Ano, ma'am? Hawa sa diya, ma'am, may kinapasiklab ko. Ang una, ma'am, i-on ang susi. Ah, Sunod, ikrang. Kuha ni mo, ma'am. kuha na ko ya. Sunod, pakit-on di ka kung saan pag-balance, ha? Kita ka to, ma'am. Ingato na kadali. Kabalo ko nga din siya kabalo mo balance. Papatudlo yun ni Ron. Ma'am, ikaw na, ma'am. Ha? Di man ko kabaluya oy. Tuloy ko bi. Sana Ma'am, all. kung patudlo ka og balance ako, ma'am, kailangan bang na-adjud ko kay kasi ma-balance ka. Atay mani oy, no choice jud ko ba? Kailangan jud ko makabalo og motor. Unya, ma'am, unsa may plano? Sige kuya, go. Sige, sige na, ma'am. Iyon ang susi, ma'am. Unya, ma'am. Ibadyak, ma'am. Ready na kuya? Always ready, ma'am. Sige na, ma'am. Kini, murag lami jud kay ni ba? Gunit kuya ha.